Maayong hapon mga kapuso, kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Alan Domingo. Nga maghatod sa labing dako ug mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Luan Mirondina. Live dinhi sa The Terraces, Ayala Center, Cebu, alang sa atong Sinulog Kapuso Mall Show. Ako si Cecil Quibod-Castro. Cebu City Mayor Mike Rama mo padayon gyud sa Sinulog Grand Parade sa South Road Properties kun SRP. Kini bisan pa man sa desisyon ni Governor Gwen Garcia nga ipa-pull out ang mga contingents gikan sa probinsya, lakip na ang sa mga dakbayan sa Mandawi ug Lapu-Lapu. Apan dili hinuon bakwio ni Governor Gwen Garcia ang gisaad niini nga 20 milyones pesos nga financial assistance alang sa Sinulog Foundation Incorporated. Ani ang report. Ako muna sa mao nga desisyon. Alas 9 kagabi gi-anunsyo ni Cebu Governor Gwen Garcia ang iyang desisyon nga i-pull out ang 8 ka mga contingents gikan sa kalungsuran sa lalawigan. Niapil usab ang dakbayan sa Mandawi ug Lapu-Lapu nga dili mosalmot sa Sinulog Grand Parade kuno galing sa SRP gyud ang venue niini. Gihatagan og gibagaton sa gobernador ang iyang kahingawa ilabi na sa mga bata nga mosayaw sa Grand Parade. SRP can no longer be an option. If, and that is perhaps a prerogative of the city of Cebu, they insist on holding the Sinulog Showdown at the SRP, then all of the 8 competing contingents, together with 1 guest contingent where I will be dancing, will be pulling out of the Sinulog Showdown this Sunday. Bukas pa ang lalawigan sa pagsalmot sa higayon nga ibalik sa Cebu City Sports Center ang Sinulog Grand Parade ug ang Ritual Showdown. Samtang dili bakwio ni Garcia ang nahaunang gisaa dinhi nga financial assistance nga 20 milyones pesos alang sa Sinulog Foundation Incorporated. Rest assured, my commitment to help the Sinulog Foundation will continue. We will still give you the 20 million pesos that I had pledged. I shall keep my word there. Apan bisan pa man sa pamahayag sa gobernador, gibarugan ni Mayor Mike Rama nga ipadayon gyud ang Sinulog 2023 sa SRP. Gihatagan sa mayor og bili ang walay puas nga trabaho aron magamit ang dapit sa dakong selebrasyon sa dakbayan. We will never stop. We would have made yesterday within the frame, but still, as we were ito na may naman. Si Rama misalmot sa Walk with Mary kaganinang kadlawon kinsa iyahang gipadayag nga makig-istorya pa siya sa gobernador. We will introduce the plan. Let's all speak about the new too much of Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.